Straight to the Now, point. atong balikan itong mga iskutanan rong buntaga, mga higala. Bida ang mga tao mismo ni Rally, mga kaigsunan, dili na trolls, oy. Kaya sa Facebook o sa social media, daghan kayo mga higala mulaban ni Duterte, maingon pong uban, mga higala, mga trolls na. Yung sa pag-trolls na ron nga, klaro na nagrally. Sa di pa tamatos nagrally, dapat na nga suko po ni himu ag meme si Duterte. Kato usama na ito mahigala o si BBM. Kato to ang kuhan po, sa to iya kuno ibaylo iyang ex kuno, mayo kuno iyang inominate nga magbaylo unta, kini iyang ex may ibutang sa dahig. Dapoy usay, asaman tong gibarang names. Yala o, sa man nga mesa. Okay na guys, gisugdan na nako guys. Nainaong ni BBM nga dunay manyika o niya giptuhog mga higala ining barangan. Ato pa, okay guys, gisugdan na nato guys. Kani unsa man ni usadong, nani kuandong, nani siya audio. Tunglo. Rest in peace, BBM. Mangluhod kita. Lupo ang ulo. Sundan ta ang ulimos. Aritas pikas, sa rally, balikan tong rally sa Davao, eh. Katong rally sa Davao, di naman gini matawag mga higalag kwan. Di man ni matawag yung trolls, eh. Nani siya kwan? Ay audio? Kani Davao gyapon ni Davao ni no? Davao. Naghana ani di man ni trolls gyud. So kini dili gini trolls. Davao ni mahigala. Kini mahigala. Kini ni ang dili ni kwan, dili gid ni siya gamay lang. Dili gini sa trolls. Klaro gina nya kini man kakagilaan kanabang marcha bitaw sa mga tao, singgit sa mga tao nga dili binayran. Lahi gyud no? Unya kana na ang voluntaryo gyud kay kini asaman lisod ani mo patapok kag mga tao mahigala nga kwan, ang pa-snacks ani nila. Pero kung ang voluntarism sa tao mahigala mo nagimo kwan wa na mag-iyahay ng pangitagkaon ilang humagpangaon adto na mga higala. Kada ko magmotor kada ang gasolina, ang uban pa oy. Na voluntaryo sa mga kini daghan na nila oy. Bisaya paminawon ta kuno ang kani. Biha nagbaha ang tao dito sa kalsada sa Davao. Oh?
Oh, tawa, araw ng Davao, parade ni kagahapon. Bihaw. Kaniyo, araw ng Davao? Okay no, gabi hoy. Una ta mohatag sa tundugang analisis ha, karon tawag mohatag ta sa tundugang analisis. Pero kini o tanawa, dili gini madag trolls. Ang uban mga kailamingon na trolls na. Dili madag trolls. Unya, ang singgit mahigala ka ng kinasing-kasing ba? Duterte, ano ba? No? Klaro nga dili mga binayran. No? Kuan jud sa ba? Nya kanang lahi po na ang gipahakot jud nya kanang adtuon nga mahakot ang mga tawo lahi jud. Ya dili kay na mo cooperate tinig singgit dili kay wat kanay kanang natural jud mahigala simultaneous mga kaigalaan ang pagsinggit. Pero katong sa tawag, balikan na ito gamay ha. Tanawal mo sa diferensya. Asa mo ito sa Negros names. Be. Kani. I'm not gonna take much of your time because kay Balogyo ko, you are all excited to hear what he has to say para kanato tanan. I would just like to say, isagit ra nato. Okay ra ba? BBM! Dungan ta, BBM! Watay mingaw man usa ko. Kalawa ha, ikumpara ko na to. Ang ni lead ani sa pag-chant mahigala ang